No one can do it better than that. Listen to me, baby, let it slow it like that. Got me, papa, let me see you right back. Wanna be my father when I see you lean back. Karencita, nice to meet ya. I can be your mamacita. With a mita on, with a flow, to James Brown. If you down, let's get it on. You really need that. Si Buana. Si Amor. Arriba, arriba, arriba. Dili, Kapiha, dili. kapiha, kapiha. Masa, duwe ba na bilis tawme. Ablihin na si R. Kaya na ako gikuan. Kaya dili ko makapugong. Kasi ko makapugong. Kaya wala kay pugong. Kaya makagihi ng pugong. Kaya na ako gi-imbi. Patali-tali bangon ko. Ablihin ang CR. Kagawasunan ko no, di na ko kapugong murag ikit maning. Sa una si tagdula, karon di na, kay na ako'y LPM. Ay, di ka pila makaon ha. Wala na ako gi-MBE. Elsa, di ba nabilis daw men? Ablihin na si R. Kaya dili ko makapugong. Kasi ko makaigit. Si ko makagihi. Kaya na ako gi-MBE. Hilak po si Chin. Nak, kaluuyo. Hilak po si Chin. Nak, kaluuy sa boto. Bansay kayo siya mo acting ay. Nak, luoy. Wala luoy. Nak, ilaki siya sa hugaw. Nak, kaluoy. Nakaluoy sa batang pirot. Nakaluoy sa batang pirot na mo, oy. Nakaluoy sa batang pirot. Hi, batang pirot. Nagwapahan ni Gil. Nagwapahan ni Gil nga namubo ang buhok. Gwapa kasi. Tangan sa mga bata. Den! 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 Din din! Hi, Lola Den! Ah! Ano? Tangan sa mga bata ka.